sa kahayag sa kabituunan. Natawo ang bata dito sa langob, giawitan siya ni Maria. Nahibulungan nagsudong si Jose. Ang mga magbalantay nakadungog sa mga awit sa kalipay kalinaw. Mga kasing-kasing na puno kasakit, katawan nagaantos sa kalisdanan, sa kangit-ngitan sa kalibutan. Saad sa Dios nga kahayag miabot, mga malamon mi panaw ng ita sa bata nga gitag ng mahimong hari. Gasang hariano nilang gidala, bulawan ug mira ug insenso. Angay nga masabdan sa Kristohanon, ngalamdag sa kasing-kasing